Our topic for tonight is the second commandment, titled, Holy is His Name. So what is the second commandment? You shall not take the name of the Lord your God in vain. Sa Binisaya, ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo sa walay kapuslanan. Okay. Ang ngalan ng igsoon is very important and very meaningful. No? Sa ngalan pa lang, it can evoke reaction. No? Maka-evoke o maka-trigger siya o reaction sa atong hunahuna, sa atong body. Example, when you think of pagsultig rose, murag ma-imagine na nimo ang baho sa rose, humot, pula, no? Paingan pala rose, lamin na imong feeling, no? Madunggan pa lang nimo ang ngalan sa imong hinigugma, Jasmine, ang imong naibgan, o ang lalaki, George, magkuba-kuba na imong dughan, no? Nag-evoke na siya. Ngalan pa lang is very, you hear the name of the person you love or you like, it evokes response. And the opposite is true. If you hear the name of sa tao nga nagkontra nimo, magbukal nimong dugo. Ngalan pa lang niya. Nangalan sa imong amahan, for example, nag-abuse ka sa bata pa ka, ma-nervyos na ang uban, no? So, name is very important. Throughout the history, ang ngalan, ginapakamatyan sa mga tao. Magduelo na sila, di ba? To protect their honor, na ikaw, na maghagitay nagduelo ta dito sa plaza, magdruhay ta, magpensing, ang uban. Tungod kay ang ngalan para sa ilaha, it's very important. Example, ang usa ka anak mo adto dito sa syudad, gikan sa bukid, taga-bukid sila. Maskwela ka dito anak, ang atong ngalan baya ha, protektahe, ayaw pakaulawi ang atong ngalan. Yeah? Usually, ikaw pakaulaw-ulaw lang ka sa atong ngalan, na mabdos ka wa kay bana, mga pa na. So, gipakaulawan nimo atong. So, our name is very important. So that's why, even the name of the Lord is very important. How much more? That's why we should not misuse the name of God carelessly or irreverently. So it is a sin to misuse the name of God. So, kung tinuod nga atong gigugma ang Ginoo, no? We should not use the name of God, no? God who is the mighty, loving, merciful, full of justice, everlasting God. Dili na to gamiton sa ordinaryo ang iyang ngalan. Labi na gamiton nato sa mga jokes, green jokes, mga way kapuslanan, mga unnecessary oaths, no? We shall never use it as an expletive, as an expression of anger or impatience or surprise. Ano ba? Gamiton. So, common kayo na. Jesus Maria Joseph. So, it could be venial or it could be mortal continuo. Pero sometimes, ang uban na, because wala na tuyo, usually, naanadla, it could be venial sin, no? Or kanang ang uban mga Amerikano, uso kayo na masukos na Jesus. So ginagamit nila for swearing ang ngalan ni Jesus, no? Ang uban. So that's not good. Also, kung love nato si God, appeal na siya magigsoon sa iyang mga hinigugma. Appeal nga dili nato gamiton ang ngalan sa iyang inahan, o sa mga santos, o sa mga gipanagayahan niya, pare, religious, mga bishops. Their name
dili apil na siya sa dili nato binuangan, no? Irreverently. So, what are the example of sin against the second commandment? Already last week we discussed the sin against the first commandment. Karon, the sin of the second commandment. What? Simple profanity. So, muna siya, simple profanity. It could be venial. Kaya mayroon kag, my God, no. Example, by Jesus Christ, I'll show him. Ang mga anak, no? For Christ's sake, stop making that noise. Imagine, gamitan ni mong ngalan sa magluluwas para lang muundang ang saba sa imong anak. No? So, kanang may nagdula ka og chess niya ang imuhang dula ka tanaw kag basketball murag mapildi ang imuhang team mo yung my God, no. Ordinary lang imong God. So, ang amuhang anak si Andy nakuha siguro niya sa eskwelahan. Oh my God! Mga anak, oh my God, oh my gosh! No, that's not good. Hindi. So just say, kung di, well, oh my gulay. Pulihan lang, oh my gulay. No? Oh my gulay. So, magsigig sulti, oh my God. Social paminahon, pero di kinamayo. No? So this type of profanity might become a mortal sin. It can become a mortal sin. Ha? Kung occasion siya of grave scandal. Kung saan ng grave scandal? Kanang, ang kabalo naman mo sa meaning sa scandal, no? The sin of bad example. Ikaw nga parents, tungod sa imuhang bad example, nagdaot ang faith sa imong anak, naka-develop siya bad manners, naka-sin siya, it can lead to mortal sin. For example, if a parent by his profanity, na weak ang respect, no, sa bata, sa name ni God, ikaw, naka-sin ka og mortal sin. So, profanity can be venial, it can be mortal. Kung you are not doing something about it, or bad example kasi mong anak. Tungod nimo, nawadan siya pagrespeto sa ngalan sa Dios. Okay? Let's go to oath. Kabasa mo sa Matthew, no? Didaan kita nga mag-use the name of God when you say yes, say yes. Your no, no. And do not say, in God, I swear by heaven, I swear by earth, or I swear my head will be cut off. No? No, that's an oath. That's not good. So, kung museling kaya mo, ingon ko no kag yes, yes. No, no. Di ba? Anything you add comes from the devil. Di ba? Kisulti sa Bible. So, oath, question. Is an oath always sinful? No. Oath is good. Actually, we are dili po tawagan ni worshiping, no? We are giving God an honor if we do an oath. Kung mag-oath kita sa proper nga pamagi. Okay? Unsa may meaning sa oath? Ang oath is imong gitawag ang ngalan sa Dios. You invoke God's name. No? Mura siya imong gihimong witness si God sa usa ka importante nga bagay. Sample sa korte. So help me God, di ba? So kana oath, and that is justified. Makatarunganon kana o ang Ginoo mapasidunggan nimo niana because ngano mapasidunggan man siya imo siyang gitawag, gigamit nimo yang ngalan para mapamatud-an nga imong testamento tinuod. Okay? But first of all, ang oath should be very important.
matter. Dili pwede, in the name of God, I swear that I did not get that candy from the candy jar. Mga walay pulos, candy ra. Nag-ot-ot ng ano. Pwede siya magamit sa korte, kanang serious matter, property, life and death. Dili ng mga childish or mga binuang lang. Dili nato iuran ang ngalan sa Dios. Okay? God is not to be invoked lightly as our witness. So, kanang moingon kag, may God strike me dead if it isn't true. That is not good, ha? Kanang dungog mong tao nga nasulti nga, I'd rather burn in hell than I'd rather burn in hell just to give my people heaven. No? Mas uyon pa siyang masunog sa kalay sa impyerno para lang matagaan niya ang iyang katawhan ug langit. Familiar, no? Pero nindot paminawon, no? Nindot paminawon, but that is very dangerous. You are willing to give your soul, nga that soul belongs to Christ. That is blasphemy. That is sin against the second commandment. You're willing to bet your soul. You're willing to give it to the devil just to serve your countrymen. It's very bad. So kung yung as God sees me, I swear it is true. And similar, ngayana, it is a sin. Kanang storya lang mo as saksi na akong Ginoo. No, that's not good. It's not good. It could be a mortal sin. However, if we say, samot pagyod, mortal sin siya, kung nigamit ka sa ngalan saksi kong Ginoo, diwagi ko nagubaan ng laptop. Nga, ikaw di ay, samot. Mortal sin. Marag bisag gagmay lang na siya. Samot pagyod nga dili di ay tinuod. Sala na daan, nga gigamit ni mo ngalan niya sa dili importante nga bagay, samot pagyud nga sala kung dili tinuod. So duha ka klase ang oath. Assertory oath o promissory oath. Ang assertory oath, kabalo na ta. Nag-oath ka, gigamit nimo ang ang ngalan sa Ginoo para bang pamatuod nga ang imong gisulti tinuod. Imo siyang gihimong witness, oath. Dili na siya quaker oath. Oath. Ang promissory oath, unsa man yung promissory oath? Nag-promise ka nga naa kay buhaton. Nag-promise ka, for example, atubangan sa imong tagimatayon nga inahan. Mayngon, anak, in the name of God, promise nga imong atimanon ang imong mga manghod. Ikaw mag-atiman kanila. Ma'am, I promise. That is an promissory oath. O kanang mo promise gani kag promissory oath gamit ang ngalan sa Ginoo, you are bound to do it in the pain of mortal sin. Dili nimo na tumanon, you take it lightly, makasala ka. Okay? So, unsa may example pa sa mga promissory oath? Kanang vow, no? So, duha ka klase, no? Oath, unsa may difference sa oath of vow? Okay? Ang oath, nag-promise ka, ang oath, nanumpa ka. Nanumpa ka, himong-himong Ginoong witness na something which is true. Okay? O nag-promise ka nga mubuhat ka ani sa imong isig katawo. Okay? Para sa imong isig katawo, imo siya katimanon, no? By the way, bahin di ay sa oath, for example, nanumpa ka nga ikaw mo atiman sa imong mga manghod, pwede biya na siya, na siya exemption. Example,
Ma-break lang na siya nga oath, meaning pwede nimo dili na dayonon ang imong pagtuman ana kung ang inahan nimo nga hapit na mamatay, imbis mamatay nabuhi. Nabuhi siya, so excuse na ka, nabuhi na good siya. So dili na madayon. Ang next, kung bisan nag-promise ka, niya na pobre ka nga di nakakaya makapabuhi nila, you are not obliged kay pobre naman ka. Or nadato na sila, nga mas dato pa sila nimo, nga kaya na nila mo support sa ilang kagalingan. You break free from that oath. Pero, aside from that, you have to do it. So, ang oath, mo witness ang Ginoo para nimo, or mubuhat kanini para sa imong isikatao. Vow is different. Vow is you promise to do something for God. Kuha niya. Oath is for people. Vow is for God. You promise to do something for God. Wa kasugua, pero ikaw mo'y nag-promise. Mauna mga igsoon, nagtatawag nga private vow o public vow. Unsa man ang private vow? Ang private vow is walay testigo. Ikaw lang. Pwede ang imong confessor, pwede ang imong spiritual director. So before ka musulod kuno og private vow, consult your spiritual director. Unsa man ang spiritual director, mga pare or confessor. Kay ayaw tiaw-tiawi ang vow because vow binds us under the pain of sin. Kung dili under the pain of sin ang imong pag-vow, it is not a vow. Okay? So for example, ngayon kamatyon ng imong anak sa dinggi. Lord, kung mabuhi lang gining akong anak, I vow to go to Simala every year. Imo ginang dayonon. Because you do not take the name of God lightly. When you do it. Munang ayaw, ang advice, do not enter into private vow kung sa imong tan-aw di nimo mahimo. Never sulod. Kanang example, ang akong maestro, smoker. Yun siya, Lord, kung mabuhi lang ni akong anak, grabe yung anak, hapit mamatay, teenager, no? Undangon ako ng sigarilyo. Nabuhi yung anak. Undangin niya. Yun lang niya. So, do not enter into a vow if you're not sure nga mahimo ni mo na, no? So, let's go to public vow. Ano yung mong hihisgutan, sis, that is a public vow? The private vow is ikaw lang nakibalo, confessor ni mo, kanang, Lord, kuan lang yun ko, makapasar lang yun ko sa board, mag-diet lang yun ko. Private vow, sudlang yun na, no? Or, pero ang diet, gaan naman kayo na, di man na angayan iba, no? Kasala po siguro na. Public vow is witness ang simbahan. Public. Sa publiko ni mo givow. O nakita tulo ka klase nga vow, no? Morning ito sulti dia. No one should take a private vow without first consulting his confessor. Because we can sin. Public vow. Mo ni siya ang evangelical councils. Pila ka buok ang evangelical councils? Dili na siya council, ha? Councils. Tulo ka buok. Vow of poverty, vow of chastity, vow of obedience. Mo na siyang tulo. So, mo na yung mga madre, no? Mudupa sila, no? So, public. Under the witness of the bishop or their superior or their superior general. So, muna nga dili na sila pwede mo break. If you break, mga pare, that is why dili sila pwede magminyo. Because vow na nila, munang kang bisag nigawas na sila sa pagkapare, kung wala sila gidispense sa Santo Papa, nga pwede na sila maminyo, maminyo sila, it's a mortal sin. Because, vow na nila. Kinanglan i-break ang vow
nimo sa Santo Papa, mga kag dispensation. Dili pwede sayon-sayon nun lang nimo. So now you understand. Because ang vow is a very serious matter. Actually, ang pare is married to the church. Ang tao, kita, minyo ta sa atong asawa. Ang pare, mao na sila si Jesus Christ, di ba? Sila ang alter Christos. They are the representative of Jesus. You are looking at Jesus. When you see Father Tony, you are looking at Jesus. Sa ordination, kasal na nila. Kinsa ilang asawa? Ang simbahan, the church, the bride. The bride of Christ is the church. And kita. So, and they beget spiritual children. We are their children. That's why we call them father. Okay? So, dili pwede pare ka na kay chicks. Okay? Kabit nimo na ang chicks. No? Automatic. Bisa pag unsa nimo na ka in love. No matter how pang telenovela ang inyong love story ni father, di gid pwede. Because you're already married to the church. And some priests don't want to accept that. Dito sa seminaryo, ako ipakunta na, Father, di ba you're married to the church? To answer that, tubag niya, to answer that, we need 1 semester. Simple kaya nga tubag, pero we need 1 semester to answer that. Kay proponent mangod sila sa kanang pwede magminyo. So, kung dili kang disobedient ka, dagang kagrason. No? But, plain and honestly, the priests are married to the church. That's their bride. The mystical bride. Let's go to bless and do not curse. So, unsa may meaning sa curse? Ang curse means, mag-wish ka og evil. Mag-wish ka og dautan nga mahitabo sa ka-person, place, or thing. So, kung mag-wish lang kayo, may tagbabangga na siya bas. Curse na dahil na. Huh? Samot pag imong gisulti. Ano may yung God damn you, damn you. Sabi meaning na, may tagma-impyerno ka. Mo na siya meaning na, God damn you. May God damn you to hell. Condemn you, damn you to hell. No? So, pwede na siya venial sin, damn you, God damn you. Pero if you really mean it from your heart, it is mortal sin. The meaning of these words is, may God send you to hell. So, charity, you know charity, di ba? Love God with all your heart, mind, and strength, and love your fellow men as yourself for the love of God, di ba? So, ang charity binds us to wish and pray for the salvation of all souls. Sa kinsa pa na. Maong na ang atong requirement to pray for the salvation. Now, karon mo yung kag may impyerno ka, di gid pwede. Bisag kinsa nga tao, bisag pag si Hitler, dili nimo pwedeng i-wish nga unta na may impyerno ka. Pwede pa siguro mo yung kag kano sa pagkakuwaon ni Lord para muundang ang imong pagka-tyrant, para muundang ang imong pagka-killer, pwede pa. Pero mo yung kag may impyerno ka, di gina siya pwede. So, anytime I wish evil to another, I am guilty of cursing. Anytime you wish, I hope that he breaks his neck. If he never gets well, kung di na siya maayo, malipay, give ko. Okay, that is cursing. Next, we go to the next sin against the second commandment, blasphemy. Blasphemy, so may meaning sa blasphemy. When we speak about God or the saints or any holy things in a spirit of contempt, no? Contempt or ridicule, pagyaga-yaga sa santos, sa mga religious, pare, sa Diyos, sa mga Mary, mga saints, or holy things. Kaya may yung kag, if God is good, why does He let such things happen? Kung maayo pa na siya, that is already blasphemy.
Umayong kag, di magiging siguro ko gihigugma sa Ginoo. Okay, kung gihigugma pa ko niya, anong i-allow ko niya nga mo suffer nga eh. That is already blasphemy. Kini yung example, it's not my own, ha? It's taken from the book, The Faith Explained. God can't love me or He'd never let me suffer like this. Usahay, pwede ta magbagulbol sa Ginoo. Ano man yung Ginoo? Pero pwede ta makasultihan actually, pero sa Ginoo lang. Dili pwede sa tao. Pwede ka makabagulbol, pero at the end, si Job gani, sobra pa rin isulti niya sa Ginoo, di ba? Bagot-bot siya sa Ginoo nga naman. Pero at the end, imong isulti, your will be done. Blessed be the name of God. Ana, pwede ka makastorya sa Ginoo nga murag amahan nimo, di ba? Ano man ni Lord, ana Lord. Pero at the end, Lord, your name be praised. Ana. Karami yung kung kanang tawhana, malangit, mas gustuhon pa na akong maimpyerno. That is blasphemy. If that guy goes to heaven, then I want to go to hell. Karami yung the Bible is such a bunch of fairy stories, fairy tale. Blasphemy. The Mass is a lot of hocus pocus, or God is a myth. That is blasphemy. So there are more examples, no? Ang pag-deny nimo, ang di nimo pagdawat, pag-angkon sa kaayo sa Ginoo sa iyang hustisya, no? Mayon di kumutuo nga si Mama Mary Virgin. That is blasphemy. Or the power of prayer. Mayon wala man na effect, mura magyapon na. So, di lang siya blasphemy, heresy pag yun. Kaya mo yung kasi Mama Mary dili virgin or di kumutuo nga si Mama Mary na ano. Okay, that is the negative side. So, di ba, always ang commandment ni God, something to avoid, something to do. So, katugad niya, mga bagay nga di nato buhaton. Ato na po kita sa mga bagay nga atong buhaton dapat. It honors God when we make an oath. Especially important. Mapasidunggan nato ang Ginoo. And we make a vow. Sa pagyan, every time we genuflect in front, do we do that when we cross? Ganun mo genuflect man kita because that is the blessed sacrament. Respect. When we genuflect, itukod yun ang tuhod. Ilabi na sa mga batanon. Pero sa mga maedad ng mga arthritis, excuse. So kanang kita mga batanon, ang uban murag na arthritis, mag-genuflect ano lang, tapulan, itukod yun. One knee, genuflect. Okay? There is, for example, the quite common and very praiseworthy practice of bowing the head or tipping of the hat at the name of Jesus. So, America, culture man nila, nasa kalo. Pagkadungog nila sa pulong Jesus, yan nila ilang kalo, or ibaw. So, it's a good custom pagid nga buhaton. No? And also, during consecration, nagaluhod kita, di ba? It's very important part of the Mass, the consecration. Dili na to makita during consecration. That is the most important part of the Mass, no? The night that he was betrayed, he took bread, gave thanks, gave it to his disciples, said, diha, apart, dapat luhod kita tanan. Dili na to makita, pero tanang anghel sa atong tapat galuhod. Pila ka libo, pila ka milyon galuhod na to bow, respect Jesus. Pero, unsay ginahubad sa uban? Mutindog lang. Dito sa Gaisano, dito man yung makasimba. Kay 5 ka buok akong ginakatikay nga simbahan before Mass every Sunday. Motoy siya, alas 10 before 10 o'clock. May ludhanan dito. So, ang tindog ang uban. So, kami taon, mangluhod. Mga upat lang may kabuok di, mangluhod. So, ang gisulti, wala nakasulat diri sa The Faith Explained, pero na isa ka author. During consecration, bisan pa'y walay kneeler, muluhod kita, if we are able. Excuse kaya po itong mga na-arthritis o mga tiguang. Pero if you are able, you really have to kneel. Failure to kneel is a failure in faith. Because, respeto na sa Blessed Sacrament. Sa unang panahon,
Sa unang panahon, maglakaw ang pari, magdalag Blessed Sacrament, moadto dito sa mga balay nga para sa talanahan o magpa-viaticum. Makita sa mga tao, bisag kalapok-lapok muluhod. Karon wala na. Usahay, ang pari pa'y moingon. Wa may ludanan, sige tindog lang, ayun lang mong luhod. Pero, dapat muluhod yun na. When we hear the name of God, nga ma-misuse, gina-blaspheme, no? Sa atong kaugalingon, pwede nimo badlungon kung nakay guts, pero pwede nimo sa imong kaugalingon moingon lang ka. Kung binuangan ang ngalan sa Ginoo, ingon ka sa imong kaugalingon, blessed be God, blessed be the name of Jesus. Imong kuanon ba? I-counter nimo, no? When we hear the name of God, Jesus misused by another, it is admirable habit of making instant reparation by silently saying, blessed be God, or blessed be the name of Jesus. So, God's holy name is also honored kung mo join kitag mga prosesyon. So, we are doing the second commandment every time we join PDR, procession, religious prayer rallies, no, special occasion, demonstration. So, dili din na siya nga pasikita-kita lang. Ang mga tao nga sa daplin sa dalan, sa atong pagprosesyon, no, ma-increase ang ilang faith, makatabang na siya. Nga buhi pa di ay ang Katolisismo. Buhi pa di ay, no? Importante na mga prosesyon. So, we are doing the second commandment. Kana nindot kay nang ginahimo ka ng perpetual dawn rosary nang imagine na mabilib ko ana nila alas 4 kadlaw nga baklay na pray the rosary. Ug ang atong pag-appeal sa mga rallies, stop abortion, mga yan, we're doing the second commandment. We are proclaiming God's name. Okay? So, next week, we'll be talking about the third commandment. Let us share Matthew chapter 9. No? Muna itong assignment. Tapos, ang atong assignment para next week, Matthew chapter 10. So, let us break into groups of 4 and then discuss our assignment.